Kini itong latest update ba sa kahimtang sa atong panahon karong adlang Webes, Hulyo 28, 2022. Sa pagkakaroon pa tayong gamonitor aning mga daotang panahon sulod o gawa sa atong Philippine Area of Responsibility. Kaya alas 3 sa kadlawon ang sentro nining usa ka LPA anaan himutang 975 kilometers silangan sa Basco, Batanes sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ug nagpabiling ubos ang tsansa niini na mo-develop ngadto sa usa ka bagyo sa mosunod na 24 oras ug makapekto sa bisan asang bahin sa tuwang nasod. Kining hisugotang LPA ug katong tropical depression gawas sa tuwang PAR mao'y nagapakusog ug nagpa-intensify sa atong southwest monsoon kun habagat nakaron mao'y nagapekto sa dakong bahin sa Southern Luzon ug sa Visayas. Ug mao na atong latest weather update. Para sa dugang impormasyon bisitaha atong official website ug dili lang ta kutob gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan kini si Mark Gales. Daghang salamat ug mag-amping tang tanan.